Agdi, sunblock na. Hi guys, good morning. May 8, 2021 today guys. Og abot ragad jud panahon nga mag-opening na ag ATV sa Alicia, di ba nag-announce ni just last week nga harapang i-vlog ag opening. So today, i-find out karon og pilay presyoso. May bawaan na nato today og pilay presyoso. Para dun nagtanaw ning video kay baka kita na paturog adventures nga dari ra nimo sa Alicia makitaan. Kaya Miss Miapi gas station katong ahang gi-vlog bitaw pag opening nila ari ni magpubil. Hi guys, so di ana mi sa opening pero wa pa nagsugod. Medyo na sadyo tag-abot maadyo hinuon kay sa malit arhuwa. Di ami sa the farm Alicia, kambaol ni si Ja. Maghuwat ta guys og officially na nga i-open. Basig na magpabuto siguro sila nagbasuka. May nga na og mag-opening na buhaton nga something nga makapakugang sa mga tao kay opening good. Huwat ta guys sa management dan og unsang orasan ni asugdan. Uy, atong ipundeg pila ka buok itv ni parking dari. Arang lami oh. Wow, isa, duha, tulo, 4, 5, 6, 7, 8, siyampo, 11, 12. Na doon mga helmet nga kauban. Na. Danapay balon nga kauban, magpabuto-buto pa nga kunuhay. Bitaw so kompleto sa gear kay di pwede og mudit sura ka anjawa kay helmet. Pila na to ka buok, nakalimot man hinuon ko. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Kanida ko, oy kini kay gwapong forma. 12 13 4 ay wala tayo labot ay motor na dito. Pero 15 ka buok siguro sa jeep ra ko. 1 2 3 kare gwapo rin kay kuan mura sa jag car type maadyon ka og lingkod di ka magtikangkang og kuan ka conservative di kare mo gamiton. So wow, finally open na dyan pwede na dyan mo muarhi guys, pwede na mo bisita para magsakay-sakay mo daring padidit sa Alicia. So guys, nanas the farm dyan na nagpabook sa ato ang ATV ride taga Ubay, diba? Grabe ka, mga sadyuhan agkatuwa pagkabuok na mo kay na ilugod mo sa TV kay daghan ka dyan nagpabook na sila mo drive, isa may mo drive ikaw, nata nang atangan unja agilang pag-drive unja kaya mo rin ganahan pagpagbaji mo ka lang so guys, di ana agpari kay agpari man mag-bless dani kay arong official nang maka-open panalanginan pa ni guys ampuan pa kay arong safety agad ang pag-drive. Daygon ikaw Ginoong Dios ari sa tibuok kalibutan, imong gibuhat ang tanang kabuhatan pinagi sa imong anak, pinagi kaniya imong gisanggang tanan diha sa imong pagamuma. Itugot ang imong bendisyon ini mao mga ATV o bendisyon sila na magamit ni ini. Ayaw itugot nga magabusar sila, magdagmal o maghimo kadaot sa mga tao. Gamiton unta nila kini alang sa mundungog himaya alang sa kayuan o kalagaran silang kaugalingon og sauban. Ug aron pagtugot sa imong gingarihan dinhi sa yuta, amahan patalinghuging among mga pagampo kay amo kining gihalad pinagi ni Kristo among Ginoo. Ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Okay. Congrats. Guys, gipang sa kuwagan nila sinsiyo. Gabang-abang ra ko guys kay pamunito na nang kay mga na ron palit pitchen. O diyan na lagi. Gipang sa buwag. Okay. Pamunito nang iso kay saya. Palit ni asin. Tama yung paliton. Hi guys, manakong kaon dyan. Kuwapo, the rest of the farm guys kaya na lamig ilang CR limpyo. Napad sila ibabulhan wash siya na may iban nga watay mahimo, watay tawa na watay magamit na importante ba dyan natin kang matumahinlo char dyan. Pwede din mo the rest of the farm guys mo abang kung mahig na mo yung mga events in your life like kasal, bunjag, birthday mga ingana ba pwede ra mo dari mo abang dyan. Lami po dyan kaya inigawas ni mo ingana o di ra dyan ka mo gawas anara sa skilid makita ni mo ag
panoramic park kanang view ni dya. Lamig ang view dari is gawas. So ug na mo yung mga event na pwede rin jud gamiton ag the farm Alicia Cambaul. So inigumandaan ni guys kanang naa naman tay mga bisita mga nagpabook kay mo try sila sa ATV at silang ubanan sa ilang journey dito. Para makitan ko na tagan sa ruta. Kay bawal man og ag ATV daduni mo sa di parte sa ruta. Kay na may ruta gihimo ag kuan mismo management nga adto ka moagi adto jud ka moagi di pwede mo tipas. Ha kay ug unsay may tabo nimo magtipas-tipas ka di nakapanabagon sa management kay tipas man kawang ng tumas palaud. Wow, sama na doy. So guys, mo tan-aw ra gihapon ta sa mga bag-o natong kuan riders kay mga bago na sila mga nagpabook. Merkulis na guys, atangin ninyo guys karong Merkulis kay hanggang dos tirig si Mayor mag ATV rides me. Musuway po ko na nag-drive ako mo tudluan na bunsan paggamit sa mga di pa ka mao mo gamit atangin ninyo ini ka Merkulis. So pagkakaron mo tan-aw ra ta sa mga nanggi kuan rides karon kay wa man mi gamit kay naalagi pud mi lakaw so magmotor rami. Silong sa mi kay grabing inita. Excited ko guys kay ni Merkulis pohon. Makagamit mi. Mga mo Makagamit na jud ko da ng ATV rides. Hadya nang gi-schedule kay di man pwede karon kay napiki mo ko sa oras kana may trabaho na ron palis. Kuha mo ko sa hang paninda. So ang giset Merkulis wa jud koy buhatan na mag ATV rides tada na stirig si Mayro so atanginan ninyo nga mong panag-uban karong Merkulis. Tanaw na tagkin sa mga na. Excited ko so kanang mamili pa kog asa unit na gamitin kay naman po yung mga unit nga depende sa imong panginahanglan o gusto kag kusgan gusto kag naisakay katong dako nga kusgan o gusto po kag ikaw ra na mapoy gamay ra nga para single ra imo hara so pa na nga banaon og asa yada na mangutana day ko guys og asa jud sakto magpatambag ta sa mga expert ang mga ATV rides guys darhin na sa ibutang sa The Farm Alicia ana na mga mekaniko nga pwede nateng mapangutana og unsay nga buhaton mga ingana-ingana unsay mga na technical problems baron nandiyan na yung mga ingat basta ka lang nga kinahanglang buhaton nato nang ipangutana dan usa ta mo gamit so atangin na ninyo pohon ini Merkulis kuan man ron Sabado man ron so Merkulis kay ugma man gud guys busy ko ugma og Lunes kay anniversary sa simbahan Martes paway sa kay murag hangan-hangan na kapoy jud ang mga adlaw na kay maghugas magkuskusina inig ka Lunes so busy jud ko na fix ha ini Merkulis mag ATV rides na ta excited. So guys, anhi mo guys, muabang sa ATV, anhi sa The Farm. Kaya naman nariag ka ng starting point. And agin juhang bayran guys, mo na guys, ibutang rana ng picture. Juhang bayran. Merkulis na mi! Kaya na may lakaw ron. Dito na may nakabot sa kalingwahan mo, tumig usudaan. Sumani sila guys, ag mga first nga mga ningbook. So, mani sila naka-enjoy sa 25% nga discount. Okay, discounted man nagkatong mga unang nagpabook. So, suwad sila man ito contact guys. Ag kanang number nga ibutang og hanos ataman ag discount. Malingaw doon sila taman. Okay guys, get nga na mag mga ATV nga manglabay dari. Karong adlaw pagod nag-open. Oh. So, nana sa helmet. Oh, diba? Sunod mi guys. Kaya tumapit mo agi silang giagian. At ito sila nga sundon. So, tanawa oh. Ma'am, taga-asa ka ma'am. Taga-ubay ko nun eh. Oh, diba? Enjoy your ride. Ma'am, taga-asa ka ma'am. Ubay. Oh, bye. Nani, ubay ka po eh. Taga-asa mo sir. Oh, diba? Enjoy ka to sila. Agkuban na to. Naikpan na kita. Agkuban. Murag. Ami guro-guro. Orhan, diba?
di namin mo ba nila sa ruta. Mubalik namin kay nalagi po ko buhatan lagi tiwason na ang trabaho. So atangin ninyo ha Miyerkules pohon kay tudluan po muna gan santo paggamit kay magpatudlo man ko jaha pang itudlo ninyo karon makamao mo. Unsa okay sa tong ganahan makig-uban na karong Miyerkules. Pagpabuk na mo karon kay inig ka Miyerkules para magdungan ta og lubag-lubag kay narabas tirik si Mayor so kaming tulo na amidana. So pagpabuk na mo guys Miyerkules guys mag-uban-uban ta dari sa anang the farm alis siya kay arog dungan ta ba magigukod ta da. Bibo siguro daghan ta so paabuton lamang po daw basig na day piganahan nga makigdungan na sa trail. So kita ta guys sa Miyerkules pagpabuk na mo karon karon inig ka Miyerkules dito na laman mong pick up ug unsa unit inyong piliun kay depende man sa inyong needs kay na may 150 300cc unsa pa to na pa ganito murag dako pa. So tana guys kay hapon na pa koy trabaho maora man to atong sabot Miyerkules pohon ug kinsa tong makalugar pagpabuk mo karon magkita-kita ta kay nagpabuk naman ko daan pabuk ko kay di man pagsilbig di ko magpabuk kay daghan ra bay magpabuk manggiilog. So magpabuk jud ka kay aron ma-reserve jud na nimo nga unit. So human ako pabuk ganina nagpabuk na ko ganina dito kanang the farm. So kita ta Miyerkules, bye.